Josue 23. Human mulabay ang taas nga panahon, gihatagan sa Ginoo ang Israel og kalinaw ug wala nay kaaway nga misamo kanila. Niining higayuna si Josue tigulang na kaayo. Gitigom niya ang tibuok Israel, ang mga pangulo, ang mga kadagkuan, ang mga maghuhukom ug ang mga punuan sa katawhan o giingnan. Tigulang na ako kaayo. Nakita ninyo ang tanan nga gibuhat sa Ginoo nga inyong Dios niining tanang kanasuran tungod kaninyo. Ang Ginoo nga inyong Dios nakig-away alang kaninyo. Ihatag ko sa inyong mga banay ang mga nasod nga nahibilin pa ingon man ang tanang kanasuran nga nailog ko na. Gikan sa Jordan sa silangan ngadto sa dagat sa Mediteraneo sa kasadpan. Ang Ginoo nga inyong Dios magpasibog ug mag-abog kanila gikan kaninyo. Mapanag-iya ninyo ang ilang yuta sumala sa gisaad kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios. Busa siguruha gayud pagtuman o pagbuhat ang tanan nga nasulat sa basahon sa balaod ni Moises. Ayaw isalikway bisan unsang bahina niini, aron dili kamo makigsagol niining katawhan nga nahibilin pa uban kaninyo, o musampit sa mga ngalan sa ilang Diyos o mugamit sa ilang ngalan sa pagpanumpa o mag-alagad o muyukbo kanila. Pag matinumanon kamo ni Yahweh, ingon sa gibuhat ninyo hangtod karon. Giabog sa Ginoo ang dagko ug lig-ong mga nasod ug wala pagayoy nakabuntog kaninyo. Bisan kinsa kaninyo makaabog og 1,000 katawo, tungod kay ang Ginoo man maoy makig-away alang kaninyo. Sumala sa iyang gisaad. Busa higugma agayud ang Ginoo nga inyong Dios. Kung mamiya kamo og makighiusa sa mga nasod nga anaa pauban kaninyo og makigminyo kanila, makasiguro kamo nga ang Ginoo nga inyong Dios dili na moabog niining mga nasura. Hinuon makadaot sila kaninyo sama sa litag o gahong o sakit sama sa lapdos sa latigo sa buko-buko ninyo o tunok sa inyong mata. Magpadayon kini hangtod mahilayo kamo gikan niining maayong yuta nga gihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios. Hapit na ako mamatay, nasayod ang tagsatagsa kaninyo diha sa iyang kasing-kasing ug kalag nga ang Ginoo nga inyong Dios naghatag kaninyo sa tanang maayong butang nga gisaad niya. Ang tanang gisaad niya natuman o walay usa kasaad nga napakyas. Oo, ang Ginoo nga inyong Dios nagbuhat alang kaninyo sa tanang maayong butang nga iyang gisaad nga buhaton. Apan kung dili ninyo tumanon ang kasabutan nga gisugo kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios, o kung mangadto kamo og moalagad sa laing Dios og muyukbo kanila, silutan gayud kamo niya hangtod nga walay usa kaninyo nga mahibilin niining maayong yuta nga iyang gihatag kaninyo.